Tulo ka mga nagpailang kawani sa usa ka pharmaceutical company sa lungsod sa Liloan ang nasikop ato sa entrapment operation ganina buntag tungod sa overpriced nga mga N95 mask. Si Luan Merondina sa report. Dinhi sa parking area sa usa ka mall sa Barangay Paho, nag-abot kining nagpailang tulo ka mga kawani sa usa ka pharmaceutical company sa lungsod sa Liloan ug ang ilang customer online nga mi-order og 100 pieces nga KN95 mask. Dihang natunol na ang bayad, giaresto sila si Marife Aclao, 42 anyos, usa ka magpapatigayon, Jofel Artajo, 40 anyos, sales marketing supervisor, ug ang nagpailang assistant manager nga si Fernard Jimena, 34 anyos. Matod ni Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit, hepe sa City Intelligence Branch sa Lapu-Lapu City Police, nga higpit nga gidili ning enhanced community quarantine ang pagpaburot sa presyo sa mga essential medical device sama sa KN95 mask. Maligya lagi sila og kuan N95 nga tag 250. Then ato ang gi-check sa base sa DOH memorandum nga ang N95 nga mga price is yung highest price is supposedly 152 pesos lang. Lakip sa gisakmit ang lain pang 920 kabuok ka mga KN95 mask nga dala usab sa mga dinakpan. Si Mayor Jonard Ahong Chan, kinsa misusi sa gipahigayong entrapment operation, mipadayag og kadismaya nga padayon pa ang pagpamaligya og mga overpriced nga mga essential medical device. Ilabi na human masayri sa mayor nga mga taga Mandaue og Liloan ang mga dinakpan ug mituyo lang og labang sa dakbayan sa Lapu-Lapu bisan sa gipatumang enhanced community quarantine. Nagdungag lang ni sila sa ato ang problema. Dako kitang problema sa COVID-19. Nga karon, nga pa ni sila nagpabandlong, no? Susihon pa sa City Intelligence Branch kung tinuod ba nga konektado sa usa ka pharmaceutical company ang mga dinakpan. Nevertheless, even if legit ni sila nga business, ang amo amang ang ato ang cause ani sa ilang arrest is yung overpriced man nga mask. Ning nasinati karong COVID crisis, subling pahinumdom sa lokal nga kagamhanan ug sa kapulisan ngadto sa mga magpapatigayon nga dili mo pahimo sa higayon. Luan Roundina, Balitang Bisdak.